dan mo ni atong tubig o dugo ning gula sa kilid mo makapala sa sala o mahiluan ako bisan mga luha ko moagas sa kasubo sa sala di kahinlo kay imo lamang dugo moduol kung way dala sa pagtuuluwasa kung ang kinabuhi ko mo biyaning lawas ko sa langit ko mo kayab makiuban ka nimo o malikon nga bato panalitan mo ako